Mga kamisyo, itong kauban karon no, si Sir Jonathan Mabida. Ang katong baguhay lang po nato gipost sa tong Facebook page nga nahit-andan mga kamisyo no luoy taon kay ang sistema mga kamisyo kay ubay-ubay gid nga samad sa iyang lawas ang iyang naangkon. O karon mga kamisyo no manawagan si Sir Jonathan ilabi na gyud sa katong driver sa sakyanan. Dili day siya mga kamisyo high ace van, isa siya ka pick up atong tan-awon mga kamisyo ang picture. Pinaagi po sa ilahang nakuha po mga kamisyo sa CCTV mga kamisyo sa lungsod sa Taguluan. So inani ang porma mga kamisyo sa sakyanan mo ni siya nga sakyanan na ko inyo makita. No, so manawagan si Sir Jonathan mga kamis or isa may driver ani. Ano kay panubagon po ang iyahang nahimo. So, sir, unsa yung panawagan sir? Naayon ang gawin. Tabang ko. Nawagan karon. Nawagan ba ko kung kinsa manggaling kong nakadisgrasya taong sa kuwang bana, nakahitid na rin, palihok lang ko. Maluoy man ta ka sa imong gibuhat sa kung bana nga hunong man ta ka, imo na lang ko kitabangan, wala na lang ta pasutoy sa patagan. Kabalo man ko tao nga gihatod ka, nga mahadlok. Munta, kitabangan lang sa kanimo sa pagkahitid na rin sa kung bana kay ang iyang sitwasyon karon lalim gyud. Dapat pud may anak na usa among uwi-uwi, napakod ay sun na kami ray gabi. Kuranta na kong pangayo sa inyo.